Straight to the point. Now, sa di pa tamo adto sa dugang pa mga reports, alitas tong dugang mga diskusyon ro butaga mga higala. Didto si BBM sa United Nation kay ni-deliver lagi tong speech may tungod mahigala sa mga kaimportansya sa mga kababayan inana no. Unya niadto pud siya mahigala kay nilabi ta nga mahimong membro ang Pilipinas makakuha ta og lingkuranan sa UN Security Council pero non-permanent member as non-permanent members. Tinuoray lang kana inana gud mahigalang UN Security Council non-permanent member pa gyud. Dili ginana mahigala kadakog impact. Prangka lang pagkaistorya. So kumulabi ta ginana dili kayo ingon nya kuan gyud. Ngano man wa man gunay tingog gyud na nga kanang mga non-permanent members. 15 kanang members diha. Ang 5 anak may permanent members. Ang 10 dili permanent members. So sa 15 5 lang ang permanent members, mismo ang permanent members o naana sa veto power kanang permanent members pero dili paminaon makikilaan way makabuot nila. Kung sila may mulihok mga sukit paminaon mo na hitabo kanang US, Russia, Straight to the point. unsa may mahimo sa mga non-permanent members. So malingkod ka sa UN mahigala nga lingkod-lingkod lang ka dito isip sakop sa UN Security Council nga wa gyud ka mga higalay non-permanent member ka wa ra gyud flower ra gyud ka ana. Straight to the point. Tinuray lang usa duwa pa na flower gyud. Wala kay apil mahigala way impact, walay apil kas kwintada gyud. Kana karon no. Og mo lusad og gubat mahigala ng Russia kanang US na di na maginahanglan og UN Security Council magbuot lag ila. Nakabadlong ba ang UN Security Council wa? Kay ang permanent members din nga doon nagitingog diha kini mga dagkong nasod nga mga gamahanan nga mga nasod nga mao kining US, UK, France, China ug Russia. Kana sila may mga permanent members. Sila may dunay tingog. Pero kanang maong mga dunay tingog kung move sila ila mahigala dili makapugong ang UN Security Council. Straight to the Mo point. ni nahitabo ini mga lakang mahigala sa US way himo na sa ilang lakang ilar gyud na mahigala way makapugong. Bisag ang Russia mga kaigalaan mo himo pug iyang kaugalingong lakang wa say makapugong. Mo gina mga higala sa geopolitics medyo mo nay kamatuoran din ha. Pero bag-o man si BBM may bisita dito. Unya doon na pod mga higalay mo niya pagbisita dito sa United Nation, deliver sa speech mga kaigalaan. Medyo gitugnaw lang siguro ng presidente ito nagbaguhan sa klima nila. Dito sa Amerika may higala nagtugnaw ba, no? Mo na nga kuan na putawon. Medyo kuan iyang paminaw tingali, Okay. Na mao ni mahigala sa BBM pero diri mga kaigalaan sa ang Japanese human rights advocate nga didto pod mga higala. Human rights advocate sa Japan. Maoy na nawagan mahigala nga si kanhi presidente Rodrigo Duterte nga pabuhian sa International Criminal Court. Straight to the point. Kuyaw sa niya kini si Shunichi Fujiki, research HR advocate. Representative na siya sa International Career Support Association kun NGO. Gideliver iyang mensahe sa ika-61st session sa United Nations Human Rights Council. Human rights niya pero ang representative mahigala sa Japan ingon nga angay matarong nga buhian si kanhi presidente Rodrigo Duterte gikan sa ICC. Straight to the point. Matod pa niya sa iyang mensahe. Atong paminawon iyang mensahe be. Gamay lang kayo. Atong paminawon ko names. Japanese niya mahigala pero gi-translate man sa in English na may translation. Bebe atong paminawon sa nga i-deliver dito mahigala sa United Nation. Nabali I audio now give the floor to the Kani. representative of the International Career Support Association. Thank you, Mr. President. I stand here to denounce a grave injustice. Lodoli Godloa Duterte, 80 years old, former president of the Philippines, who bravely fought illegal drugs to protect millions, has been unlawfully removed from the homeland and held in the prolonged pretrial detention by the ICC in The Hague. Okay, This pause. is a critical persecution. Okay, limang kaana. Pag-deliver niya mahigala sa speech, ni ako dinhi, aron nga manawagan mahigala nga angay buhian si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Yawa ni kalakihay, taga Japan mga higala, ha? Human rights advocate.
Kuyaw sa nang iya mahigalang mga statements oy. Pwede i-rewind ko no dong. Kana, sige. Bebe, sige, kana. I now give the floor to the representative of the International Career Support Association. Thank you, Mr. President. I stand here to denounce a grave injustice. Pos. Locally Ni ako din aron nga akong i-denounce ang grave injustice. Dako nga injustisya. Magkana, dako nga injustisya. Okay, sige, padayon dong. Lord Ligodloa Duterte, 80 years old, former president of the Philippines, who bravely fought illegal drugs to protect millions. Pos. Dakong injustisya ngadto sa ni Rodrigo Roa Duterte, 80 anyos na, kanhi presidente sa Pilipinas, nga nakigbatok mahigala sa drugas pagprotehir sa iyang katawhan. Muna yung gisulti mga sukitig paminaw, ato ipadayon names. Who bravely fought illegal drugs to protect millions. Nga maisugon, nga nakig-away, batok sa illegal nga drugas sa pagprotehir sa minilyon nga katawhan. Straight to the point. Iyaw ning tawhan na mahigala ha. Mga observers ni sa Japan ha. Nga ni ako kay akong i-denounce ang usa ka dakong injustisya nga gihimo ngadto sa kanhi presidente sa Pilipinas nga si Rodrigo Roa Duterte, 80 anyos na. Nga maisugon nga nakigbatok sa illegal nga drugas aron pag-protect sa minilyon. Straight to the point. Liman ka anak may gala. Kuan pa taga Japan pa nakasulti anak mga sukintig paminaw hinoon. Although ang mga tao may gala sa Pilipinas, kadto mga kagalaan mga dumadapig ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nakasulti sa sila anak, pero kini mga kagalaan dito sa international kuan dito sa UN mga sukintig paminaw porbida lahi sa ning epekto ha. Uyaw sa niyang gi-deliver may gala nga speech. Sige atong paminaw og tiwas dong. Millions has been unlawfully removed from the homeland and held in the prolonged pretrial detention by the ICC in The Hague. This is a political persecution and not justice. Okay, pos. So kani ha gi dakop mga higala unya gi duna mga higala prolong pre-trial detention dito sa ICC. Matud pa niya mga higala. Kini usa ka political persecution o dili kini hustisya. Straight to the point. Matud pa may gala ni Shuniki Fujiki. Mao ni may gala ang Japanese representative human rights ha. Human rights advocate mga sukitig paminaw kuyawa aning kalakiha eh. Nilngig ka ining iyang iya mahigalang gideliver nga speech ito ha. Ni ako aron mo denounce mo kundinar oy. Mukundinar sa gibuhat mahigala sa presidente sa Pilipinas, kanhi presidente sa Pilipinas nga si kanhi presidente Rodrigo Duterte, 80 anyos na, gidala mahigala sa dahig. Mao ni prolonged pretrial detention by the ICC in The Hague. Taas ko no nga pretrial nga pag dakop mga kagilaan pag detiner sa ICC dito sa The Hague. Ato tiwas paminaw dong. A political persecution and not justice. The current administration extradited him without due process, bypassing Philippine courts and kasabot sa mahigala kini kasabot ang Japanese mahigala nga ang karon nga administrasyon gi pada sa mahigala ngadto sa gidakop siya gipada sa dahig nga why due process. Matud pa ini maong Japanese mahigala nga kwan human rights advocate atong padayon ng pagpaminaw. him without due process, bypassing Philippine courts and violating national sovereignty. He was extradited without any due process. Incidentally, since March 11, 2025, exactly 1 year ago today, this elderly leader has endured detention, separated from family and serious health issues. Global rallies and protests in The Hague and throughout the world demands the interim release, which has... Doon ay mga protesta dito sa The Hague o sa tibok kalibutan higala nagdemand alang sa interim release kay elderly naman is Duterte. Unya kining padayon nga gi detain mga higala gi buwag sa ang pamilya bisan pa man sa seryoso nga mga health issues. Straight to the point. Kuyawa ini kalakiha
gitirahan may ni mahigalang current administration nga gidakop mga higala si kanhi presidente Rodrigo Duterte nga wa mga higala due process. Maisugon sa nitawhana nga ni deliver an dito sa UN mga sukit ti paminaw at ipadayon na kasamang names. The protests in The Hague and throughout the world demands the interim release, which has been unlawfully denied by the ICC 3 times. This over 1-year pretrial detention raises profound question about compliance with the Rome Statute's guarantees of human treatment and speedy trial. Pos. So kining kataas na sa pagkatanggong ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nakalapas na kini. Sa Rome Statute mahigala nga nagarantiya og humane treatment and speedy trial. May speedy trial ana nga pilti manglangana ni mga sukit ti paminaw. No? Kini talagsaon niya nga mismo ang tagalaing nasod mahigala ni kondinar sa gibuhat mahigala nga gipada mga kigilan sa kanhi presidente Rodrigo Duterte dito sa dahig. Ngilngig ni, di na pwede mahigalan ko na Japanese gyud ni mga sukitig paminaw. Nga nakakita sa sakripisyo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga maisugon nga nakigbatok sa drugas aron pagprotehir sa katawhan. Milyon nga katawhan. Ya kani iyang gisulti nga dili ni kuan nakalapas ni mismo sa Rome Statute nga naggarantiya og humane treatment og speedy trial. Ato ipadayon na kasamang names. Treatment and speedy trial. It is an affront to human dignity and the abuse of international justice for political ends. We urge this Council to demand humanitarian review and interim release of President Duterte. Pause. Kana nga council may galagi iyang gi-urge, gipanawagan nga kinalanta mo demand og interim release. Kay asa man ang human rights nga mong gihatag ngadto sa gidetain. Hay may human rights nga gihatag elderly nas Duterte mga higala. Matud pa ining pag-deliver nga speech sa usa ka Japanese human rights advocate mga higala dito sa UN. We urge this council to demand humanitarian review and interim release of President Duterte. Kuyawa. Ato may galang awhag kining maong konsiho sa pagdemand og humanitarian review og interim release. Iparelease mahigala si kanhi presidente Rodrigo Duterte. Kining iyang speech mga kaigalan at ipadayon na kasamang names. Humanitarian review and interim release of President Duterte. Justice must be fair, not a weapon against the people. The majority of the Filipino voice will not be silenced and depressed. Thank you very much. Kuyawa The majority sa Filipino voice may dili nga niimo lang pahilumon. Kuya ni human rights advocate pero kakita sa mahigala nga sa side ba makigalaan nga di mga kigala ay usa ka kanhi presidente nga nagsakripisyo aron mga kigalaan pag kumbati pagpakigbatok sa illegal nga drugas to protect millions. Kinigon iyang opining ngilngig kining opining. Tanawa ang opining nga dong ato paminawag balik dong. Sige. Kana. Sige. Ato paminawon. Give the floor to the representative of the International Career Support Association. Thank you, Mr. President. I stand here to denounce a grave injustice. Rodrigo Duterte, 80 years old, former president of the Philippines. Okay. Ni ako karon mahigala aron pagkondinar. Ni ako aron pagkondinar ni ining grabe nga inhustisya. Matud pa niya. Ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, 80 anyos na, kani Presidente Pilipinas. Proceedong. Roa Duterte, 80 years old, former president of the Philippines, who bravely fought illegal drugs to protect millions. Okay, pause. Magkano? Who bravely fought illegal drugs to protect millions. Straight to the point. Mana akong giingon nga kana na ang kini magud may higalang pag-fight sa illegal drugs. Ang uban mga higala ang ilang pagsabot nga kontra ganas Duterte kay ngano do na kunoy mga nangamatay mo ni mauna. Kadto may higalang instruction ko Duterte sa mga pulis nga dakpon ang mga kinini ang gubon ang infrastructure sa drugs. Dakpon ni mga drug lords, i-rehab ni mahigalang mga
tigamitan og drugas. In fact, daghan man gyud ang nadakpan. Mas daghan man ang nangadakpan mo to nga gipresent ni Attorney Nicholas Kaufman nga dili man na patay-patay kay tan-aw nimo mas daghan man gyud mga nangadakpan mo man na pamatya. Ha? Ipakita niya sa pay ba? Dako nga porsyento nangadakpan man na. Nya dunay mga narehab. Ha? Sa administration may galan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So kining Japanese human rights advocate nagtan-aw niya. Why nagdiktaan kay Japanese man Nagtan-aw mahigala nga sa sitwasyon naka-appreciate sila sa gihimo mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Pagpakigbatok, maisugon nga pagpakigbatok sa illegal nga drugas to protect millions. Straight to the point. Who bravely fought illegal drugs to protect millions. Maisugon nga nakig-away, nakigbatok sa illegal nga drugas aron pagproteher sa minilyon nga katawhan. Na diha na magkalain ang pagsabot sa tao kay doon na mahigalay miingon nga gyud di sa uyon sa gibuhat ni Duterte daghan may uyon. Ang ila mga higalang pasabot sa uban nga dili sila uyon, labi na mahigal to mga prosecutor sa dahig ang ilang arguments nga kadto ko nung war on drugs ni Duterte, war against the poor. Example nga namatay atong war against the poor mao kadto si Mayor Parohinog ug si Mayor Espinosa. Mo nang manawagan sila justice para ni Mayor Parohinog ug ni Mayor Espinosa. So ang mga taong Pilipinohon nga nakahibaw gyud sa aktual nakaila makapangyamid mga suking tigpaminaw anang maong argument. Kay mayon kag kontra mahigala batok sa mga kabos, ang mga nakarelate mga kagilaan mo na kung ingon magkalain ang opinion nato kay naamay nakarelate na iwa. Ang kadto mga kabos ang masa nakarelate to. Ang kadto mahigalang magsigig tagaw-taw nga tuan nagpuyo sa mga high-end subdivision, wa to ka-relate. Ang ila tagaw-taw lang. Sama ra na mahigala sa nakagubot dito sa Mindanao ato pag-arte sa Mauti Group. Deklarar mahigala dito og martial law sa Mindanao. Pag deklarar martial law sa Mindanao, ang katong mga taga Mindanao lipay. Pero ang taga Manila nga dili sila mo naka-experience mo nagsigig bagulbol nga nganong sigig martial law ngano man na. So mao ni mga higala. Kanang war against drugs para nila war against the poor. Ang example nga mga poor si Parohinog, Mayor Parohinog o si Mayor Espinosa. Na mao na problema diha. Kay kung war against the poor para kini, why support si Duterte batok sa mga kabos? Anya ang support na aman sa mga kabos. Akong balikon tong survey result kagahapon. Kaya klaro anak mahigalang asa man tong table names. Na ba tong table na names? Ang support mahigala sa survey ni Sara Duterte na ang support na agyod sa mga sa katawhan nga C ug D. C ug D kaniyo. Mo ni ang survey result no? Nya natoy table names. Katong table. So ang support naa sa C ug D. But even sa ABC naa sa dakong support gyapon. Medyo daog si BBM dito pero gamay ragbiya. Tanaw mo. Ngarita sa class. Sa class. Kanang trust rating. Na, kumbalikan na. Kini trust rating. Kaya mo ni ang class mahigala. Tanaw man mo na ang class sa katawhan. Asa dapit ang support. Kinsa nga mga tawhanan ni support. Straight to the point. Tanaw. Across all classes, doon ay support si Sara. Across, even sa mga professionals, even sa mga ABC. Even sa ABC. Sa mga upper class na i-support Sara. Although daog si Bongbong sa upper class, daog si Sara sa masa. Sa to pa, ang mga ordinaryong tao, ang masang Pilipino na ang nakasuporta ni Sara, dako na ba yun, overwhelming na ba yun? Nya sa ABC class, doon na po support si Sara kay 31 man niya. Ang kang BBM 36. So, dili kay dakog biya. Pero pag-abot sa masa mga higala, pag-abot sa class D, si BBM 38 ra, 36, datawa. No? Kana 36. Ang kang Sara 56. Sa E na gyud, nga to sa E.
Katong katawhan gyud mahigala nga masa na gyud. 24 ang kang BBM, ang kang Sara 78. Kadakuan ang kuana. So kadtong pakigbatok ni kanhi presidente Rodrigo Duterte sakto ning Japanese nga human rights advocate nga si Shunichi Fujiki nga si Duterte maisugon nga nakigbatok sa illegal nga drugas to protect millions. To protect millions. O katong wa makarelate, katong yun mga naa nagpuyo siguro sila sa mga ivory towers. Pero katong ba nakarelate ko to, pero namatyan sila ba? Na mga adik nga sakop sa pamilya, namatay pod. Ato po sa subton kay, siyempre, suko ito sila. No? Ato lang itong subton sa sila. Muna ko gingon, lain-lain magun ang atong experience panahon mahigala sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kaya kung imong experience, maayo, malinawon ka, nindot, na itong panahon na, mudapig kag yung Duterte. Kadto po naka-experience namatyan, isa pag adik-adik nang namatay, sakitan mo sila. No? Muna mo supak yun sila. So, muna kalahi yun. Dili sa ingon nga, kanana ang unsa, di man mo pugos. Muna mismo sa mga pare, si Father Flavio Villanueva, lahi man ang iya, kay lahi man ang iya experience po, para niya kanang drugs, okay naman na, kay naman ko mga kabos nga, mabawon man po kuno na lagi indakin. May na lang makaahon sa kahirapan. Mao po iya, mo na makalahi, God, Father, pare iya po, Father Shano Ubod, lahi man po iyang baruganan, kay, mas kabi man sa experience, Father Shano, mahigala nga, siya maoy, nahibaw sa mahigala siya maogoy na-assign anang presuhan mahigalan tigmisa kaniadto. Kasabot siya nakikistorya sa mga kriminal, nakita sa aktual mahigala nga mga panghitabo man na magkalain ta. Mismo gani si Father Flavio Villanueva katong iyang gipamahayag mahigala. Lahi man tag baruganan gyud. Mo na nga with due respect niya pare ra ba siya? With due respect mahigalang Father Shano og pilion ka asa ka sa baruganan ni Father Shano og ni Father Flavio Villanueva parehas sa pare. Moingon tang ngarit ang Father Shano kay lahi man ang iyang baruganan makigalaan nakakita man siya. Lahi pod iya nakitaan. Kini si Father Flavio. Asa man tong video ni Father Flavio nga ingon siya do nga okay man na kay kanagong kuan ko no makahon sa kahirapan. Atiya mo na sumo na iyang baruganan, sumo na magkalahi kitag baruganan. Kay okay ra man para niya. Og kadto mahigala mga dumadapig na okay sila ana. Mandiha na ta nagkakuan. Okay ra pareha ba ni PNP Chief Marbil ingon sa dili man kinahanglan okay man ang drugs kay na mga puy uban nga kada na ang kinahanglan bag mag-overtime. Di man kuno pud pasabot kuno tanan nga mo gamit og drugs addict kay naman po kuno iban nga mag-overtime po kuno. Ya katong mo uyon naara ninyo. Nadaghan po di mo uyon. Mo nang diha mahigala kining human rights advocate sa Japan tingkuyawan iyang speech nga buhian oy. Human rights advocate pero nakita niya nga si Duterte maisugon nga nakigbatok sa illegal nga drugas. Ang iyang pagpakigbatok sa illegal nga drugas ang katuyuan di ay mao nga ang pag-save sa minilyon nga katawhan. Straight to the point. Minilyon nga katawhan, no? Who bravely fought illegal drugs to protect millions. Kuyawa ini pagka-kuana oy. Pagka-istoryaha mga kagalaan, no? Nya karon, kinini ang tan-aw nimo mahigala ang survey result sa Pulse Asia. Ang masa kumingo pa manghigala nga si Duterte supak yang kontra sa mga pobre. Kay ang war on drugs, war against the poor. Ato ng sabton og maayo ha. Kung atong sabton may scientific ba lang. Sa to pa kining mga sa survey unta dili si Duterte mo daog kini Sara. Dili sa mo daog unta sa kinini ang kuan. Masa. Kay kontra maka masa. Straight to the point. Kontra maka masa. Ato ba scientific lang ta ba? Kada bang klaro-klaro bang analysis? Di ba kana bitaw drawing lang analysis nga lutaw bitaw ang analysis kini ato klaro gini, na ebidensya. Unsa may ebidensya nato? Kining survey result sa Pulse Asia nga sa class D ug E sa dupa kadto mga middle class ug kadto mismong masa gyud. Grabe man ang support ni Sara Duterte. So ikaw imong yung pasanginlan sa Duterte nga
batok siya sa mga kabos, makapangutana gyud katingali kana ikaw ra usaba. Di kaning katarungan na nga ikaw ray nituo unya wa gyud nituo ng mga tao sa palibot. Even sa mga professionals, even sa ABC, daghan di ay gihapon sa ABC ang support sa mga Duterte. Kay 31 gud kang Sara nakuha. Ato gun kuandong i-zoom in na gudong. Kano? Daog tuod si BBM kay 36 ang iya. Basit pag nag-ipon na ganit na sa pink day. Ipon na si pink kay katong mga pink god. So paksa Duterte gyud. So bahala na kinsa ilang kuanan katong uban. Pero katong uban sa mahigala, do naman koy mga naistorya nga pink. Ingon po sila mahigala nga si Line ko mo dagan o niya magpaisas kamot ni Marcos na dili na lang pud mi. Kay do na magi mga kontra gid Marcos sa gyud. Okay no, tanawa. Unsa mo nitong pag-analyze nimo na? So kung si Duterte batok sa mga pobre, ngano nga kining mga pobre, ngano nga ang masa, grabe man ang support gid lubong man mahigala. Yatak-yatakan man sa Marcos, ani tanawa 78 ang kang Sara sa class A. 24 ra ang kang BBM. Straight to the point. Unsa man nimo pag-analisar na? Sa class D, 56 ang kang Sara, 36 ra ka BBM. Straight to the point. Di po kakaingon nga sa mga professionals, nga rin sa mga upper class, nga Duterte or Pink yun sila. Kaya naman, 31 may kang Sara, o pila may biya ra, 5 ray biya. Malagmit, nag-ipo na ni, kini nga survey, nag-ipo na ang Pink aniday, og ang kang BBM mga higala nga grupo. Bisan pa man nag-ipon sila, within the professionals, within the class A, wala nila malubong si Sara. Sa muna nga, kung makabantay mo, inig-istorya ninyo din ha, kabantay mo sa mga tao sa palibot, adto kag restaurants, adto kag mga coffee shop, kabantay ka nga ng mga tauhan na nga, o pagkutanon mo, Duterte, ang mga tao. Unya ikaw karon nga naglutaw imong utok, nga wa ka katugpa pa siguro, mo hunahuna gyud kang war against the poor gyud to. Ngano magkikag lutaw? Lutaw wala ang analysis, wala mo haom sa data. Kinato, klaro ha, ang atong analysis, kini survey ni sa Pulse Asia. Ang atong analysis nga realistic kayo, nga sa class D og E, mo ni ang mga masa, ang support ni Sara Duterte dako kayo compared to support ni BBM. Mo ni klaro-klaro nga analysis. Sa class D, 56 kang Sara, 36 na kang BBM. Sa class E, katulad yung masa na yun mga kagilaan, katong ordinaryong mga tao yun, 78 ang kang Sara, 24 ang kang BBM. Saan man mo na pag-ingon nga imong pasingin lang mahigala nga war against the poor, gitong war against drugs. Kani mga Duterte, kuani kontra sa mga pobre. Sa ba kontra sa mga pobre nga na may data? Unya, gawas anang data, nga result mahigala sa Pulse Asia survey, inig adto nimo sa masa gyud. Kana mo adto gyud kas masa. Adto bisa ka mo suroy ka mga restaurant, suroy ka mga puntan mayingon na Duterte mi sir. So kining atong analysis ni mahigala nga base sa data tumpak gyud. Realistic nga pag-analyze, dili kay mo analyze ka na mura ka nagkalakiha og kaklaro ana may galang daghang support sa masa niya imo gyud ipugos nga wa gyud trolls na sila. Ya kato midterm election naklaro man to may gala nga mga gisuportaran mahigala to midterm election. Bisa pa man sa kwartang daghan mahigala sa administration, daghan man nilusot sa mga Duterte supported niya mga senator rebels at that time. So kaning analyze ba kay mo na mga tao kuan gyud sila nga arita maminaw sa HPB kay di analysis diri nga klang klaro ba kada bang angkor ba nga wa bitaw naglutaw. Biso ba kay mag-analyze ka na support sa masa na unya imong analysis mingon jud ka nga wa kontra gyud sa masa. Nang sa kontra na kaklaro ana ko ana. Mao na may gala diri sa DWHP prebuyag lang. Ngari mo magkita ba nga ato analyson nga kanang ang angkor din na analyze, kunya kamong naminaw, kanang klaro-klaro gyud. Nga kamong naminaw diha gi-consider gyud. Ako gyud mong gi-consider nga kamo mismo nag-analyze pud mo. Kamausan mo. Pulos mga bright mo. Nanaa din ha. Kaya ito mga listeners mga bright ni. Kadaot tining uban gyud kay sila pagtuo sila ni bright.
Di, sa mamahitabo, inig-analyze ni mo, lutaw. Mura ka guway tugpa. Kanang moingon ang war against drugs, war against the poor. Unsa man ang klasiyas analysis, wa makatugpa. Onya mo example pag yun mahigalang luuya, kadto sa Mayor Parohinog, sa si Mayor Espinosa. Ang mga tao kasabot gyud taon. Hesus Ginoo ko. Na ang katawhan mo ningon sa Japanese human rights advocate, balikan ko to dong. Mo kani igo gani iya. Ingon sa nga si Duterte, kani Rodrigo Roa Duterte, 80 years old, who bravely fought illegal drugs to protect millions. Sa Bisaya pa, maisugon nga nakigbatok sa illegal nga drugas aron pagproteher sa minilyon nga katawhan. Straight to the point. Amo na klaro ang analysis. Musupak yung kaana, mo sa hospital ta pero mura nag klasiyas analysis mo nagwa na itugpa nga klase sa pag-analysis. Not just number one. Simply dominant.